man, nanahik ko. Alin Kanina kasi syagit-syagit, aligugug kay paminawon. Tagun sa man. mag-uli kang kalindero, aling duray. Maayo kay giuli na. Ingin naman ako nga tunga lang sa adlaw. Gumaan man na. Ang bibi. Unsa na may itsura niya kung kaldero? Ingon man ako Unsa sa... mang ituma? Nga pagkuha ninyo ani akong kaldero diri puting-puti Hamloy kaayo ang gamit-gamit mo. Nga pagkahuman, mithadag gitagaan tagpansit, wala baya. Bakit dito ipahugas usap? Pumunta ana ha, kay gwapa kayo na akong mga kaldero. Unya karon iuli niyo kinanag daw. Parihan yung mga daw, mga lagom. Iuli na ito. Tay mo ha? Masukot ana. Masukot ana ha. O ibalik ninyo nga, lagom na akong kaldero, magputi kayo na. Guwapa naman yung mga kaldero. Kuha na, pag-ulam na kuha na, kating ito ma. Karon, ako lang gilimpyon. Hugaw lang yapon. Ingon na siya tayo. Bagay. Marihan na sa tungnaw. Bagay, puti pa mula sa kong lupot. Awan ang kong lupot. Parehas ang lupot din nata. No? Sige pa kong panghugas mo. Sige pa mo. Kasuko lang siya ng iyang kaldero na ito. Gusto mo na akong kaldero? Saan ako nadungog ng istorya? Ha? Ang ulam ni mo, inaana na kadaan ka lagom? Oh, Di ba ba yung ka nga? Unsa ni kaputi niya akong kaldero? Unsa ko kaarte? Puti. Unya karon, iuli na ninyo kinani. Kung Kumay na. baya unta no matawat na ako ang inani halat ako man kam kuskus lugod aning hasing laguma nagapariha rin sa mga nang yung mga lagom. Unya Kumay na. kita nahatag ng pants wala pa yedyo. Puti pa ganit kong lubutan ako. Party pa mo diri birthday pa mo wala mo kaldero di mo dai Diyos ko ninyo. O sa wala Mo kala ko jud akong kaldero inyo jud parehas sa inyo mga kaldero at mga laguma. sa man na yung paglimpyo daya na. Ingon Ah. pagkuha niyo karang di ba pagkuha niyo anin pati takob masamin nya karon Wala. asa man imong nang makita ani Amin. Tanawa na akong trabaho. vlog pa ka sa lang vlog Sino kayo na akong trabaho? dili oy kumusugot ka ulo na kung kaldero mga inanak kalagom Dili mamaputi ning mong kaldero. Ako ba na ilapay ko na sa dagat pa. di kumusugot ha napakay pa labi-labi sa ito iuhan na gabi kamo pa mahulaw kamo pa mga suko Napakoy kwarta ako na palit labay ito. Bayilan na ako. Sumusugot, ha? Lagi galing dahil wala ko kapalit anak gusto ko pagkabayat. kung iuli ninyo ni sa kuha puti Sige gani ko sama ka puti ana oh kuan anay. kana asa na pud mo nang hulam ana ha Sa silingan, Ano pang hulam? Pero giayo man ako. Wala niya, maayo Ayo, lagi. giayo man ako ni limpyo. Ayaw lagi. Pero ka, isking Oh. pansit ka lang, di ka hatag. Gamay raman po tayo. Kay kulang pa man sa mga iro. Sa kurang sa mga irok. Oh. No? Kaya gusto mo mukhaon ng irok. Maayo ang hulam, bintahan na lang unta o ng hulam mo, uli ninyo. Then, napoy pakaping gamay no. Kalimot man pod me. Wala. Siguro lang na mo kung iro kay giko tong iro taon. Uang na. Basta di kumusugot ka na ha. Nama siguro may kwarta. Pagpalit na lang mo kuan, pagpalit na lang mo agasi na mo kwarta. Kami oh, sige na miglimpyo ani oh.